Modoble ang presyo sa mga bouquet flowers sa General Santos City. Pipila ka adlaw una ang Valentine's Day. Sumala sa mga mamaligyaay. Ani ang report. Mapalit pa sa 300 pesos ang half dozen sa usa ka bouquet sa bulak, samtang 500 pesos sab alang sa 1 dozen niini sa pipila ka mga flower shop sa barangay Dadyangas East sa General Santos City karon. Apan sunod semana, ilabi na sa Valentine's Day, gipaabot nga modoble o sobra pa ang presyo niini. Ang half dozen nga bouquet mapalit na kuno sa 500 pesos, samtang 1,000 pesos sab ang usa ka dosena. Sa karon sir is mura pa, pero next week sir magtaas na siya. Matud sa mga mamaligyaay, ang taas nga demand sa bulak ug ang nihit nga supply niini mao ang hinungdan sa pagsaka sa presyo. Nakadepende magud sa planter sir. Minsan kasi pag January pa lang ang ginapugan na nila ang bulak para gina-preserve for Valentine's Day. Mao na so medyo magmahal sila, then short pud ang stock po. Sumala sa mga mamaligyaay, halinon gayud ang bulak matag Valentine's Day kay mao kini ang sagad nga ginahatag sa mga tawo sa ilang mahal sa kinabuhi nga usa ka paagi sa pagpakita matud pa sa ilang paghigugma. Sa paagi sa bulak murag ma-feel sa babae ang pagka-love sa ilaha. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1